Mayong adlaw na usab mga kaigsuonan o mga kahigalaan o kumusta ka ninyong tanan? Maayo unta ang atong mga panlawas kanunay o siingon man usab bisag naa sa mga problema o kalisdanan apan padayon lang kita ning atong buluhaton sa matag adlaw nga matag usa nagasilbi dili lamang sa iyong pamilya kundi sa Ginoo man usab sa atong Dios nga makagahom. Ug padayon kita sa atong Bible study, ang Cebuano Bible Study or Cebuano Online Bible Study. O niadtong miagi natong Bible Study atong ipamahitud-an pinaagi sa balaan kasulatan nga sa kapanahunan sa Old Testament ang Kristo sa Dios dili pa tao kay siya mauman ang pulong gahom o kaalam sa Dios. Busa mahibaluan ang presensya sa Dios nga mao ang balaan nga espiritu nga siya man usab ang amahan ug ang iyang pangalan Jehova. Busa matud pa sa Biblia, sa sinugdan mao ang pulong o ang pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. Juan Kapitulo 1, versikulo 1. The first was the Word, or in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ang pulong kauban na sa Dios. Sa wala pa'y sinugdan o ngadto sa walay katapusan, ang Dios kamao na musulti aduna say tingog ug ang iyang unang gihimo mao ang pagbungat sa iyang baba ug migawas ang iyang mga pulong ug mao kini ang iyang gigamit sa pagbuhat sa tanang mga butang. Busa ang unang nahimugso gikan sa Dios mao ang iyang pulong. In the beginning was the Word. So gihimugso na Dios sa sinugdan ang iyang pulong. O napahimatud-an usab kini sa Biblia pinaagi kang propeta nga si Moises sa naisulat sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 10 ngadto sa 12. Na kung atong basahon, mao kini ang naisulat. Sa adlaw nga nagtindog ka sa atubangan ni Jehova nga imong Dios sa Horeb, sa nag-ingon si Jehova kanako, tigumon mo kanako ang katawhan o papatalinghugon ko sila sa akong mga pulong. Aron sila magatuon sa pagkahadlok kanako sa tanang mga adlaw, sa yuta nga magatudlo sila sa ilang mga kabataan. Og miduol kamo og ming pahimutang kamo sa lusaran sa bukid ug ang bukid midilaab sa kalayo hangtod sa tunga-tunga sa mga langit nga may kangit-ngit, dag-om ug mabagang kangit-ngit. Og misulti si Jehova kaninyo gikan sa taliwala
sa kalayo, hidunggan ninyo ang tingog sa mga pulong, apan kamo wala makakita og dagway, nakadungog lamang kamo sa tingog. Og sa bersikulo 13, og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo, ug iyang gisulat kini sa duruha kapapan nga bato. Busa sa panahon sa Old Testament, ang pulong sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga mao ang amahan nga ang pangalan ni Jehova, mahibaluan ang iyang presensya pinaagi sa iyang tingog. Ang mga Israelita nakadungog sila sa pulong sa balaan nga Espiritu nga maong amahan ng pangalan ni Jehova. Siya ang nag-inusarang Dios na matud pa ni Moises, nadungog ninyo ang tingog sa mga pulong sa Ginoo na si Jehova. Wala kamoy nakita nga dagway. Nga buti pasabot, ang Kristo dili pa siya tao sa kapanahonan sa Old Testament. Siya pulong gikan sa baba ni Jehova nga mao ang Espiritu Santo nga Dios Amahan. O niining panghimatuod ni Moises nga wala sila'y dagway nga nakita. Buti pasabot, dili pa tao ang Kristo sa Old Testament. O unsa pay panghimatuod ni Moises, may tungod sa pulong sa Dios nga mao ang iyang Kristo. Pulong sa Dios, kaalam o gahom sa Dios nga mao ang Kristo sa Dios. Busa adunay nahisulat sa Exodus Kapitulo 17, versikulo 1, ngadto sa 7. Mao kini ang dugang kamatuoran may tungod sa Kristo sa Dios. Nga mo ang pulong, kaalam, ugahom sa Dios. Panghimatuod nga ang Kristo kauban na sa Dios apan dili pa siya tao sa Old Testament. Exodus Kapitulo 17, versikulo 1, ngadto sa 7. O mao kining atong mabasa. Exodo 17, versikulo 1, ngadto sa 7. Mao kini ang nahitabo. Ug ang tibuok nga katilingban sa mga anak sa Israel mingpanaw gikan sa kamingawan sa Sin. Sa ilang mga pagpanaw sumala sa sugo ni Jehova. Ug gipahamutang nila ang ilang kampo sa Repidim ug didto walay tubig aron makainom
ang katawhan, ug nakiglantugi ang katawhan kang Moises, ug nag-ingon sila, hatagi kami og tubig, aron makainom kami. Og si Moises miingon kanila, ngano ba nga nakiglantugi man kamo kanako? Ngano ba nga gisulayan ninyo si Jehova? Ug ang katawhan giuhaw sa tubig. Ug ang katawhan nagbagulbol batok kang Moises. Ug miingon, gidala mo di ay kami gikan sa Ehipto aron pagpatyon sa kauhaw, kami ug ang among mga anak ug ang among kahayupan. Unya mituaw si Moises kang Jehova nga nagaingon, unsa ba ang pagabuhaton ko niini nga katawhan, daw andam na sila sa pagbato kanako. Ug si Jehova miingon kang Moises, lumabay ka sa atubangan sa katawhan, ug dad-a uban kanimo ang mga ansyano sa Israel, ug ang imong sungkod nga imong gilambos sa suba, kupti kini sa imong kamot, ug lumakaw ka. Ania karon, ako magatindog sa atubangan mo didto sa ibabaw sa bato, sa Horeb, ug tugsokon mo ang bato, ug gikan niini mutubod ang tubig, aron makainom ang katawhan. Ug mao kini ang gibuhat ni Moises sa atubangan sa mga ansyano sa Israel. Ug gihinganlan niya ang ngalan ni adtong dapita Masa ug Meriba, tungod sa pakiglalis sa mga anak sa Israel, ug kay gisulayan nila si Jehova nga nagaingon, ani aba si Jehova sa taliwala kanato, o kun wala ba? Busa ang pagsulay sa mga Israelita kang Jehova nga diin sila giuhaw ug wala nay tubig nga mainom, ang tanang katilingban ug ang ilang kahayupan. Busa nagbagulbol sila kang Moises aron hatagan sila og tubig. Busa gidala ni Jehova si Moises gipangadto sa usa ka dapit nga diin adunay bato, nga matud pa ni Jehova nga mao ang balaan nga espiritu nga mao sa bang amahan, nga mutindog siya didto sa ibabaw sa bato, ug tusoko ni Moises ang bato sa atubangan sa mga ansyano ug katilingban, ug didto muagas ang tubig aron silang tanan makainom. Ug doon na pa'y laing naisulat, may tungod sa bato nga diin nag-agas ang tubig. Atong mabasa kini sa Numeros, Kapitulo 20, versikulo 1 ngadto sa 12. Og mao kini ang naisulat. Ug ang mga anak sa Israel, bisan ang tibuok katilingban mingdangat sa kamingawan sa Sin, sa bulan nga nahauna, ug ang katawhan nagpahamutang sa Kades, ug didto namatay si Miriam, ug gilubong didto. Ug walay tubig alang sa katilingban, ug sila na nagtigom pagtingob batok kang Moises, ug batok kang Aaron, ug nagpakiglalis
ang katawhan kang Moises og mingsulti sa pag-ingon, agad baunta nga mga matay kami sa pagkamatay sa among mga igsuon sa tubangan ni Jehova. Atong basahon pag-usab ang ilang bagulbol kang Moises, agad paunta nga nangamatay kami sa pagkamatay sa among mga igsuon sa atubangan ni Jehova. Ug ngano nga gipaanhi ninyo ang katilingban ni Jehova niini nga kamingawan aron mga matay kami. Dinhi ug ang among mga mananap, ug ngano nga gipatungas mo kami gikan sa Ehipto aron sa pagdala kanamo niining dautan nga dapit. Kini dili mao ang dapit alang sa uma, kun sa mga higera, kun sa mga paras, kun sa mga granada, wala gani bisan tubig nga sa pag-inom. Ug si Moises ug si Aaron gikan sa atubangan sa katilingban miadto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman ug minghapa sila. Ug ang himaya ni Jehova napadayag kanila. Ug nagsulti si Jehova kang Moises nga nagaingon, gamita ang sungkod ug tiguma ang katilingban, ikaw ug si Aaron nga imong igsuon nga lalaki, ug magsulti kamo sa bato sa atubangan sa ilang mga mata, aron kini magahatag sa iyang tubig, ug magakuha ikaw alang kanila og tubig gikan sa bato. Ug paimnon mo ang katilingban ug ang ilang mga kahayupan. Ug gikuha ni Moises ang sungkod gikan sa atubangan ni Jehova, sumala sa iyang gisugo kaniya. Gitigom ni Moises ug ni Aaron ang katilingban sa atubangan sa bato, ug siya miingon kanila, papatalinghog karon kamo, mga malalison, makapaagay ba kami og mga tubig alang kaninyo gikan niining batuha? Ug gibakyaw ni Moises ang iyang kamot ug gibunalan ang bato. Sa iyang sungkod sa nakaduha ug miagay ang daghanang mga tubig ug miinom ang katilingban ug ang ilang kahayupan. Ug si Jehova miingon kang Moises ug kang Aaron, tungod kay wala kamo motuo kanako aron sa pagbalaan kanako sa mga mata sa mga anak sa Israel, tungod ni ana dili ninyo igakasulod kini nga katilingban sa yuta nga akong gihatag kanila. Kini mao ang tubig sa Meriba, tungod kay nagpakiglalis ang mga anak sa Israel batok kang Jehova ug iya ug siya gipakabalaan diha kanila. Busa mga higala, ang gahom sa Ginoo nga diin ang mga Israelita diha sa kamingawan, matag panahon nga maubusan sila og tubig, ana kanunay si Jehova nga nagapatalinghog kanila. Adunay bato nga nagasunod kanila, nga diin maghatag kanila kanunay og tubig. Mao kini ang naisulat sa Exodus kapitulo 17 bersikulo 1 ngadto sa 7 ug Numeros
Kapitulo 20, versikulo 1 ngadto sa 12. O unsa man kaimportante kini, ngano man nahiapil din ang Kristo sa Old Testament. Dili pa man siya tao. Kini gipamatud-an ni Apostol San Pablo sa iyang sulat sa unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 10. Unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 4. 1 Corinthians chapter 10, verse 1 up to 4. Nga matud pa ni Apostol San Pablo, ang espirituhanong bato nga diin si Jehova kanunay nakigpulong sa mga Israelita. Ang espirituhanong bato mao si Kristo. Pero dili pa siya tao. Matud pa ni San Pablo, siya mao ang espirituhanong bato nga diin nag-aagas ang tubig didto sa kamingawan aron makainom ang katilingban sa Israel. Unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 4. Matud pa ni Apostol San Pablo, mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan anha sa ilalom sa panganod ug silang tanan milatas sa dagat ug silang tanan gikabautismohan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. Ug silang tanan na nagpangaon sa mao orang usa ka espirituhanong kalanon. Ug silang tanan na nagpanginom gikan sa maorang usa ka espirituhanong bato. Gikan sa maurang usa ka espirituhanong ilimnon. Gikan sa bato. Kay sila na nagpanginom man gikan sa bato nga minunot kanila ug ang maong bato mao si Kristo. Busa mga igsuon ug mga kahigalaan, ang Kristo sa Old Testament dili pa siya tao. Gisugilon ni Apostol San Pablo. Pinaagi sa sulat sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 1, ngadto sa 4. Iyang gipadayag nga ang bato nga nagasunod kanunay sa mga katilingban sa Israel dito sa kamingawan nga nagahatag kanila og tubig. Ang nagahatag mao si Jehova nga ang Dios nga Espiritu Santo nga siya nagatindog sa ibabaw sa bato. Busa ang bato, matud pa ni San Pablo, espirituhanong bato. Ug ang bato nga diin niagas ang tubig mao si Kristo. Busa dili pa tao si Kristo, mga higala. Sa atong nabasa, siya pulong ni Jehova ug siya espirituhanong bato nga diin gitindugan ni Jehova ug pinaagi kang Jehova miagas gikan sa bato ang mga tubig
ug miinom ang katilingban sa Israel. Ug ang bato nga gitindugan ni Jehova, matud pa ni Apostol San Pablo, ang bato mao si Kristo. Busa dili pa tawo si Kristo sa Old Testament times. Maayong adlaw kaniyong tanan. Kini na usab ang inyong kabus nga magwawali sa ebanghelyo ning atong pagsibya Cebuano online Bible study. Hinaot unta nga mag-abi-abi kamo kanako aron atong may baluan ang kamatuoran may tungod sa misteryo ni Kristo. Ug mao man usab sa Dios nga Espiritu Santo nga mao ang Amahan. Ang pangalan ni Jehova, siya ang nag-inusarang Dios, ang Dios nga buhi, ug ang Dios nga mao ang balaang Dios. Daghang salamat kaninyong tanan. Praise God. Hallelujah. Amen and amen. Kini ang inyong magwali, Pastor Absalon Rabadon Jr. God bless us all.